Shit. Ay, Day. Hey, may atok ba? Ito si Juan ba? Si Joy. Ito, kuha ninyo. Ay, grabe, Day. Magkadako sa Jun yan. Wala ka, Day. Uy, ito. Ito, mga pili mo, Day. Mga kadako, Day. Mga, ano, Day? Bilinchis. Uy, nana, Day. Bantog na kayo. Ana, magkatong part 1, Day. Gani, Day. Sakit ka, ayo. Gani, Day. Virgin pa. Virgin ba ka, Day? Bota ni mo, Day. Oy, shit. Pangita, taglaki ka ron. Ikaw lang po na kayo. Mo naman si Junjun. Mo naman si isang to, si George. Shit. Yung kadami. Itong toxic na anak po, no. Kami ito, mga dog ko kayo, Totay. Sama itong anak-anak dito. Lagsik yung ilang mga Junjun mo. Agay! Buti ginakasib ako sa gallery na ko dyan. Ito ako sa dyan. Gani dyan. Tama kita taglaki rin dyan. Gani. Kato si Kuan tayo. Pinakaganahan ako dyan. Kato. Dagko kay Gag. Gano'y. Sumat mo ka na si Galo. Payot. Tila, tinuod. Ay, gili. Ako Junjun dahil. Kalawag ko kayo Junjun dahil. Gusto ko na ito dahil. Kato dahil. Ginasib na ko ito sa gallery. Hinahinay. Pag-istorya dahil. Kaya mong laway. Nilagsik sa kong baba dahil. Away ka na. Uy, siya man dahil. Ni ka, mangisi ako dahil. Uy, nung isa man niya. Kabalo mo. Uday! Uday! Uy! Ngano magtindog man ka mangyabi ang maglingkod ka? Maglingkod, tindog, Uday! Sige, Day! Mana, Day? Asap sa magkita, taglaki ron, Day! Ikaw na sadya kung mana namang enjoy. Pagdali, Day! Kaya di ka makita, Day! Makita ko, Day! Uy, kaya ni, Day! Sa pagto ako, Day! Tapos kadag ko, buta ko umo, Day! Yung ulo, Day! Kantong ngayon, Day! Dagko kay Day ba kay? Sus, di walang kansi ako 1.5. 1.5 Day mo. 1.5 Day. Saya kayo itong 1.5 na dagmay kayo. Kaloan, hingi ke. Gani. Hingi ke, ramurag tokog. Gani. Pinaingo siya, gilok nga nakaton ba si Buta sa Dalonggan. Gani, niya ilang ha. Hingi ke ra. Hingi ke ra kayo. Kaya makita yung tarog bahay na. Laki. Ay, laki din. Gusto magkaoy. Nga ba, kaluoy sa laba. Gani. Ang laki. Ay, magigirana ko ba? Si Junjun. Oh, si Junjun. Si George. Kalimutan lang George ba? Ano yung mga kauban? George, nakatong bayot tayo mong gitirahan. Sa una nga, gigatagan ng 33. Oo, bitaw na. O, dyan pwede ng mayutaw. Scammer kick now. Saan sila ko si George? Sige na. Hi, George! Hi! Uy, George, kung kauban ako isa ba? Gusto mo pa ilayla ng isa ni mo kauban. Oh, sige ay. Labi ba yung kwarta? Sige. Isa rin pangalan din mo di ay. Ito mo lang. Ay, ako na si Kersa. Words ay. Nice to meet you, baby. Hi, baby. Pila na presyo ni mga boys. Tapos mo lang, pang-swing ang mag-RP. Flowy, 1.5 naman yung kundala. Okay naman. Kalapin dito rin Edwards. Sige, basta pang-swing ang lang ni Ron. Oh, lagi. Kwarta na boards. Taro nga boards. Wapo na motor ni Mana Barge. Oh, Jai! Taro nga pag-drive na yan. Para itong ginulo sa kuha. Inaya lang boards ka, be. Kalame. Big joy ba ako? Atay juga ng buslot mo yung lubot mo Ron. Okay ron. Basta lami. Inaya lang ha. Oh. Ah, shit. Kalame. Ah, shit. Kalame dyan. Bangag ang lubot mo Ron. Meanwhile, Gayan la boards, oy. Siguro na dyan tong kwartang Barge ba? meanwhile, Sok, tama ang buo. Bingit ka. Shit.
Kaya gini na beshi. Uy na virginan siguro tagtao magkabakit. First time ba beto niya. Kaya na uy. Ah shit. Sakit. Uy na nagdigma ko. Kalami ni board. Nanas board so? Pila na kwarta ni mo, Borge? Gwapo na din mo. Para ba? Oh, abi na ko 2,000 yatag, 40 ra yatag. Grabe malasa na board. Mo jud oh. Di manindot akong motor ni jud.